Ngang feelings gitago-tago ra. Hi. Para sa usa nga sa hilom ra nagigugma. Hilom na higugma kay nahadlok nga kung mutok ana, basin niya i-friend zone ra. Hilom na higugma kay kung masayod ka, basin niya mapalayo na noon ka. Igaw raman gud da amigo amiga. Og nasayod ko nga di jud ka makuha. Pero sakit lang jud paminawon ba? Kada naay mangutana kung unsa gidayta. Syempre ito bag. Wala ra. Friends ra. Haskang hambusa. Mong karon mainta masayod ka. Nga gigugma kaayo ta ka. Bisan pa ug ang imong gigugma kay siya. Pero wala man ka karon para maminaw sa akong confession. Igugmaon gyapon ta ka sa hilom. Ug padayon kong maghandom nga mainta magkakita pohon. Pero sa pagkakaroon, sa damgol lang sa taka, igugmaon. Boomer.